Ang dako kay natong kuwang sa atong paggamit aning dako ug nindot kaing gasas Ginoo nga gitawag nato gugma, nga way taong wa mag kinahanglan ani. Kanig yung giingon ni Kristo nga ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao gyud ang pagpakamatay para sa iyang higala. Mao gini ang tinuod di ay nga gugma. Gilingay mong tupad ingna dako ng imong gugma. Ang tanan, dako o gamay. Oy, kasagaran sa atong gugma, gawas nga gamay, nipis pagyud kaayo. Dali kayong mawagtang, dali kayong maguba. Kana gid untang labing dako nga gugma. Mabita na dinis atong parokya mga igsoon ang ato dinhing bayad sa sakramento, love offering. Napagay mangutanan ako, tagpila man ang love offering, Father. Namo nang binuang ta mo adto mo sa opisina na ata dihay bracket sa love offering. Pero dili na siya mao'y tinuod gyud na sundon, pero tagaan lang nako guide ba nga kun nahigugma ka pananglitan dito ron ug nahigugma ka nya pobre kay ka, ang imong ibayad kung magpamisa ka or magpabunyag ba, magpakasal ba, piso ngadto sa 49 pesos man siguro to, from 1 peso to 49 pesos nya kon dili jud kay ka porting pobriha, pero pobre gyapon muram ting tog 50 hangtod sa 99 pesos murag ginana niya kung arang-arang ka pagkabutang kanang pobre pero medyo angat-angat og jutay mamating ito 100 hangtod 499 nya hangtod gito siya nga moabot gyud kag kung dato ka adto na ka sa mga 5,000 hangtod sa 10,000 ang imong ibayad. Kanindo tunta kon ingon ana love offering. Pero ang labing dakong gugma di ay kana gid ay pagpakamatay. Diri sa atong unang pagbasa gitagaan nila sulat ang kadtong nagmurabto sila naglalis, nagkauyo na ang mga leader sa unang mga Kristiyanos. Sila si San Pedro, San Pablo, Santiago, nagkauyon sila ang kadtong mga apostoles nga atong sultihan ang mga dili Hudiyo nga di na mo magkinahanglan magpa-circumcise o magpatuli, likay lang ninyo ang sala. Kanang mga seremonyas nga external sama anang circumcision dili na sala. Ang likayan ang tinuod yung sala sama sa adultery, kanang pagpamakak, kanang tuo-tuo, kanang pagkaon anang pagkaon nga gihalad sa mga Dios-Dios, kana likayan na siya kay sala man na. Pero kanang mga external nga requirement nga usahay bugat kayo ayaw na. Pananglitan ron ikaw inahan ka nya nahigugma ka sa imong anak, nya ang imong anak nahigugma sa computer, unsaon man nimo pagsulti siya para dili siya mabugatan. Moingon ra kaniya dili ti ka did-an sa pagduwa sa computer, pero kung mahimo matug lang unta ka sa saktong oras siya matug kog sayo nya mumata sa kog sayo, pero magsige lang yung kog duwa sa computer. Kao sige okay ra siya nya di na lang ko mo eskwela o sama kay magduwa lang yung ko sa computer. Di okay ra kay kanang pag-undang og eskwela di man asala ang pag-undang og eskwela. Ang kuyaw kon mo ingon kang mo eskwela pero tuwa day kas computeran, pero di ka mo eskwela wa kay grado, di man asa ang pagkaway grado, di ba? Ngano mo day si Jesus na day grado, wa man si grado. Sila gani si San Pedro wa man sa tuy mga grado, di man asala ang
kaway grado. Ang sala naa kay grado pero wa ka mahigugma sa imong isig ka tawo. Mao na karon sa atong mga politicians, kasagaran ana nila tag-as kay nag mga grado pero maoy mga dagko kayong kawatan sa atong panudlanan sa nasod. Di ba? Mao nay sala ang pagpangawat pero ang paghigugma wa magkinahanglag classroom discussion wa magkinahanglan nga moabot yung kagikas grade 1 hangtod grade 12. Wa na magkinahanglan ang paghigugma. Ang paghigugma maura gid ay ang pagpakamatay para sa imong gihigugma. Kinsa may mas kusog kayong muantos para sa iyang gihigugma, ang tag-as o grado o katong way grado? Di ko no? Pamalandungin na ninyo. Kinsa may dali kayong saputon, nya isog kay istanan, nya makigbuwag dayon, katong tag-as o grado o kaning way grado? Kana nilingay mong tupad nga taas ka grado. Nao taas na grado akong mata. Grados mata di kana kasagaran gyud sa dili mosunod aning gugma nga anda magpakamatay kanang tag-as kay grado. Pero kanang naang gagmay grado, kanang naara sa elementary, na sa high school, minus kay na di kay na sila isog. Pero kanang naanay gihuptan nga labi na gyud mga doktor, mga PhD diha, masinghagdan lang na nimo gamay sa pana mo pailob. May kinsa man kuno be taas og pailob, ang grade 1 o ang grade 6? Taas og pailob ang grade 1. Nya grade 6 versus grade 12. Kinsa may taas og pailob? Taas og pailob ang grade 6. Nya grade 12 versus ni pasar nas board exam sa pagkamaestra. Kinsa may mas taas og pailob? Normally ang grade 12 taas og pailob. Nya sa maestra nga ordinaryo nga ni pasar og sa principal nga naay doctoral degree, kinsa may taas nilag pailob? Mas taas og pailob tong ordinaryo nga teacher. Di ba? Unya sa principal versus sa superintendent, kinsa may taas og pailob? Superintendent lagkulismaot ang naong. Unya sa superintendent versus sa secretary sa DepEd, kinsa may Unya sa secretary sa DepEd versus sa presidente sa Pilipinas, kinsa may taas og pailob? Sa pari versus sa sakristan, kinsa may taas og pailob? Mao na ang gugma di ay nakasentro sa paglikay sa sala. Nya aron makalikay sa sala, magpakamatay ta para sa atong gihigugma. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daygon ko ikaw diha sa kanasuran o Ginoo. Daygon nato ang Ginoo. Kinsa man gyud nakapakita og nindot kaing pagdaig sa Ginoo nga nakita ros kanasuran ang mga martyrs. Kana bang tao nga anda magpakamatay para sa Ginoo? Sama ni Jose Rizal, di man to para sa Ginoo ang iya, para man to sa atong nasod. Pero tungod kay nagpakamatay siya para sa atong nasod, gidaig siya sa atong nasod, isip hero, o gi-recognize po siya sa ubang mga nasod, isip hero sa Pilipinas. Sila si Andres Bonifacio o uban pa. Sa Team Marcos o sa Team Duterte o sa Team Lene, naamnaron sila diyan na naglingkod man ang uban. Kinsa ka nila ang dunagyoy gugma o anda magpakamatay para sa mga Filipinos? Kinsa ka? Kana mo'y atong suportahan, atong iampo, kay makahatag ginagkaayuhan sa atong nasod. Sama sa mga apostoles, gipatay nila ang ilang garbo o ilang gitanaw unsay makalipay, makadasig sa mga dili Hudiyo nga
nisunod na sad sa ilang pagtuo, nisunod na sad ni Kristo. Unsa kay makapalipay sa inyong parish priest karon? Ang pagpalit og slat o dili pagpalit og slat? Murag na agi tingalis pagpalit. Pero kay apiki man imong kwarta, niya mo palit yung ka 100 pesos raman ni atong slot nga ang usa 500 pesos, imo ginang paliton bisag wa na kay kaon, pasabot naglipay kas parish priest nya ikaw hapit na kamamatay sa pagkaway kaon. Nya kay imo man ang gibuhat, unsa may buhaton sa Ginoo nimo, ang Ginoo mo supply nimo og gatusan kapilo nga pagkaon. Di na jud ka gutomon, di na jud ka uhawon, og wala ka nang hahanapin pa. Muna moingon jud ko, ang taong manggihatagon og mahigugmaon og nagsunod sa Ginoo, wa gyud ko kakita nga nagkalisod. Subon ako ha, tagayon niya ko ninyo og pruiba kung sayop ba ko. Ang taong manggihatagon, mahigugmaon, nagsunod sa Ginoo, di gyud magkalisod-lisod. Magsigi ra gyud na siyang panghatag. Pero ang taong daw, ang tao nga self-righteous, ang tao nga dili gyud mosunod sa pulong sa Ginoo, bisag daghan pa na siyang bahandi, lisod kay na siyang kahimtang. Magsigi lang kung nagkusmod iyang naong, magkulismaot ang naong, magsigi nagpangagho, bisag wa magtungas og bukid. Magsigi bugat, bisag matuog na sila, magpalpitit ng ilang heart. Magpalpitit, murag na sila, gukod og irong buang, nga naman, kay wa man sila'y kalinaw, way katagbawan, way gioy gitawag natog kalipay nga tinud-anay. Muna, kining gibuhat sa mga apostoles, mao gid ni ang angay natong buhaton matag adlaw ngadto sa atong kuyog sa panimalay o kuyog sa katilingban.